Nagkabayo na ang ubang pulis nga miyembro sa Mawa Municipal Police Station. Gisulod nila ang mga hilit nga dapit nga kabahin sa ilang police visibility ug dakighimamat sa mga residente. Kini ang horse patrolling nga ilang natun-an ato sa napulo ka adlaw nga training nga gipahigayon sa Matis City, Davao Oriental. Sila ang naglangkob sa Police Regional Office 11 Cavaliers nga ang misyon mao ang paghatag og seguridad, pagpalig-on sa relasyon sa komunidad o pagsuporta sa turismo sa mga hilit nga dapit. Sa Davao City, foot ug bike patrol ang ginahimo sa mga pulis sa DCPO. Makita sila sa nag-unang kadalanan sa syudad nga maghatag og kampante sa mga tao. Kini ang police visibility nga gipatuman sa Davao City Police Office aron mapakgang ang mga krimen nga mahitabo sa lugar sama sa snatching ug pagpangawat. Gani ang mga pulis sa Bahada Police Station 18 ang naglibot suroy na sa ilang AOR. Nagbagtas ug nagsakay og bisikletang uban kanila. Magsilbi sab kining deterrent sa mga tawo nga buot mo sa mutahe sa kalinaw sa Davao City. Peng Alinyo Newsline Philippines, Davao City. Stay safe.